Gihatag sa DNR Region 12 ang publiko nga protektahan ang mga whale shark o butanding nga masiplatan sa Sarangani Bay. Kiniman nakadawat og report ang buhatan kalabot sa ubay-ubay nga presensya niini sa maong kadagatan. Ubay-ubay na matud pa ang nasiplatan nga sa mga residente nga presensya sa mga whale shark o butanding sa Sarangani Bay. Matud sa Protected Area Management Office sa Sarangani Bay Protected Seascape sa DNR Region 12, gawa sa upat ka mga butanding nga nasiplatan ni atong December 1, doon na matud pa'y mga susamang hayop ang nasiplatan sa mga lugar sa milabay nga mga semana. Busag iawhag nini mga residente nga protektahan kini sama sa pagpalong sa makina o pag-maintain sa 13-meter distance gikan sa bangka alang sa mga swimmer o divers silikayan kining gunitan. Bukuron lakip ang paghatag og pagkaon. Angay sab nga naa sa 3 to 5 meters ang distansya sa maong butanding. Dugang sa DNR-12 ang presensya sa maong mananap sa maong lugar usa ka indikasyon nga naa sa maayong kahimtang ang maong dagat nga puno sa makaon sa maong mananap sama sa mga gagmay isda, fish eggs ug plankton.